Good day, everyone. Another day to know and learn from the Word of God. Today, we will be studying Romans chapter 15, verses 14 to 22. I would like to bring you all to verse 18. I will not venture to speak of anything except what Christ has accomplished through me in leading the Gentiles to obey God by what I have said and done. Here, sa ito ang passage karong adlaw, Paul explained ang iyahang ministry sa Gentiles. Explain niya iyahang motive, iyahang focus, ang iyahang means, ang giunsan niya. Ug unsay nakapamotivate sa iyaha to evangelize the Gentiles. So, here's the verse 18. Na itulo ka truth diri nag-share si Paul. Ana siya, I will not venture to speak of anything except what Christ has accomplished through me. So, in preaching the good news to the Gentile, in evangelizing the Gentiles, ang iyang commitment, ang iyang focus, ana siya, I will not venture to speak of anything except what Christ has accomplished through me. So, ang iyahang ginastruya sa mga tao kung unsa lang tong gibuhat ni Christ sa iyahang kinabuhi, giunsa siya pag-transform sa Ginoo. And ikaduha, istorya po niya diri ang iyahang focus, ang iyahang purpose, ana siya, in leading the Gentiles to obey God. Muna na sa verse 18, leading the Gentiles to obey God. Ang kaning obedience sa Ginoo diri mga kaigsoonan, dili lang ni siya ka ng conversion, dili lang ni siya ka ng nag-share si Paul of gospel and then ituo ang tao ay na-convert siya, ibalhin na siya iyang allegiance sa Ginoo, dili lang na siya mag-stop diha mga kaigsoonan. Leading the Gentiles to obey God. Obedience to God, dili lang na siya conversion. Dili lang na siya pagbalhin o religion. Dili lang na siya pagiging lahi na po ang imuhang crowd. Leading the Gentiles to obey God, mga kaigsoonan, this involved transform lives. Na ako yung nabasahan writing ni Tim Keller, ana siya, wala pag yun daw nato na evangelize or na share ang gospel sa isa ka tao, hantud dili transform yung life, dili meaning ana is wala na balhin yung allegiance gikan sa world padulong kay Jesus Christ. Kaya, you see mga kaigsoonan, if we are impacted sa gospel, usab tanan, ang ato ang gihuna-huna, ang ato ang ginabuhat, even ang ato ang mga plans, mausab yan. Nona ang giingon ni Paul na i-lead niya ang mga Gentiles to that kind of obedience sa Ginoo. Unsaon niya, ginaunsa daw niya, pag evangelize niya sa mga Gentiles is una, dili siya musturya, I will not venture anything. Dito lang yun siya mo focus kung unsay gibuhat ni Jesus Christ sa iyang kinabuhi. And ikaduha, i-lead niya, because of that, i-lead niya ang mga Gentiles to obedience sa Ginoo. And ikatulo, unsa-unsaon na niya pag-achieve, pinagi siya mga siya iyang kinabuhi. Mga kaigsoonan, the rest of the verse said, me in leading the Gentiles to obey God by what I have said and done. So evangelism, mga kaigsoonan, is not just sharing the word. It's also sharing your life. Making your life an example of the effect of the good news sa ato ang mga kinabuhi. So, ana si Paul, pakita niya
by how I live, how what I have said and what I have done. So mga kaigsuunan, ginasharean ba nato o gospel ang ato ang mga kaigsuunan? Nag-share ba ta sa good news sa ato ang mga higala, sa ato ang mga paryente o sa mga tao na ibutang ni God sa ato ang mga kinabuhi? Dili lang enough mga kaigsuunan na i-share nato ang word. Pakita nato ang effect of that word sa ato ang kinabuhi. Dito nila makita mga kaigsuunan ang transformed life. Nadili lang ni siya theory. Nadili lang ni siya principles na gwapo sundun. But this is real life. This truth, the gospel, Jesus Christ would affect everything in my life. And makita na sa mga tao. And mo na ang giingon ni Paul, dire giun sa niya pag-share ang gospel. So mga kaigsuunan, I hope the gospel na ito ang ginaingon, makita sa tuwa, madunggan gikan sa tuwang words, o makita sa tuwang actions. Good day! Ang ato ang continuation sa devotional ugma, ihatag ni Kuya Ness, is basahan ninyo in advance, Romans chapter 15, verses 23 to 33. Good day mga kaigsuunan. God bless us. God bless us all.